Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Okay, ready na ko sa kuha na ko sa ikaduha na kong barog. Okay, nasa una na kong unang ligar ni nako, di na barog, ligar ni. Oh, sige Brad. Ako sa isit ang oras. 15 Okay. minutos. 15 minutes start now. Okay, daghang salamat gyud sa hapsay nga pagtubag sa akong kaatbang bisag dala lihay-lihay. Pero sigurado pero sa gihapon hapsay, no, kay sa akong mga pangutana daghan gyud siya mga pangutana nako. Ang akong mga pangutana is for clarification ra gyud to. Dili gyud to pang-ipit niya. For clarification ra gyud to ang akong pangutana, pero praise the Lord kay daghan siyang mga giamen, daghan siyang mga giangkon sa akong mga pangutana nga di ay mga butang nga wa niya nahibaw-an. Ngaro nga karon. Ang akong kaatbang dili gyud siya motubag bahin sa pagpangaso. Actually, daghan dining focus man gud siya sa pagkaon, pero dumdum mo na to nga ang First Timothy dili lang ang pagkaon maoy gi-mention dinhi. Klaro og tataw, ako gani ining basahon. Kay sa tinuod lang mga higala nga makapaminaw ni ining among debate. Kung ikaw nga tao, ikaw nga gatuon o gausisa sa Biblia, lawom ang imong pag-usisa, lawom ang imong pagtuon, lawom ang imong pagpanabot sa Biblia, dili jud ka makakonklud nga kining 1 Timothy chapter 4 verses 1 to 3 ang SDA maoy naigo. Ngano man? So ato kining usisaon verse by verse aron nga masabtan og ato yung maklaruhan. At anyway, kining tekstuha kapila na nako ni Kabisis gi-explain akong gipasabot. Pero since nga wa nakadungog, wa nakapaminaw ang akong kaatbang nga si J. Carlo sa explanation na sa stand o sa explanation ni ining 1 Timothy verse by verse, akong ipadungog sa iyaha pati sa moderator para nga masabtan gyud ning tekstuha. Kay ang problema magud sa ato kay kusog lang magud ta kaayo mo haom-haom og panabot sa Biblia. Mas maayo nga ato gyung usisaon ug ato gyung sabton og maayo. So ako ang Biblia dinhi di ara ko magbase sa akong Bible app kay ang akong Biblia hiligaynon man unya umubasa kog hiligaynon diri di man ni masabtan sa akong kaatbang, so nag-download gyud kog Bible app na Cebuan para nga makabasa ko diri Cebuan. So ato ning tun-an verse by verse. Ingon dinhi ang Espiritu tin-awng nagpahayag nga sa ulahing mga panahon adunay mamiya gikan sa pagtuo. Karo og tataw nga dili gyud ang Seventh-day Adventist maoy maigo niini pa lang bersikulo 1 kay ngano siya nag-ingon siya nga namiya kunomi sa pagtuo ug iyang gipun-an nga namiya mi sa pagtuong Katoliko. Wa man in tawo ni nag-mention Katoliko dinhi Biblia o kunong teksto ni. Klaro nga ang giingon dinhi mamiya sa pagtuo. Kami nga mga Seventh-day Adventist wa gyud ni mibiya sa among pagtuo. Nagpadayon gyud ni sa among pagtuo. Maubitaw na nga usahay dili man gani usahay no permi gyud nga ang gaan ni sa ubang mga relihiyon nga mga Hudyo kunomi
Mga Hudyo kuno kay ngano man. Klaro og ilamang gyud nga ang among pagtulunan naa gyud sa Biblia. Subay gyud sa gitudlo sa Dios nga anaa sa Biblia. So kaming mga isdi wa gyud ni biya sa among pagtuo. Ikaduha nga punto nga magtagad sa mga malimbungon nga espiritu o sa mga pagtulunan sa demonyo. Ang doktrina o pagtulunan nga among gisunod, dili gyud iya sa demonyo. Ngano man? Kay, klaro, o mapamatud-an man sa Biblia, nga kini iya sa Dios. Now, unsa man nga pagtulunan ni iya kuno sa demonyo ni? Padayon na to sa pagbasa. Pinaagi sa pagpakaaron ingnon sa mga bakakon nga ang kaugalingong tanlag gipasuan sa pagbagang kuthaw. Nga, di ay doktrina sa demonyo ha, nga nagdumili sa pagminyo. Una, doktrina sa demonyo, nagdili sa pagminyo. Maobitaw nga akong gipangutana ang akong kaatbang. Kay nagsulti man siya, kung nga na ako na SDA nga nagsulti niya nga gibawalan kuno ang SDA magminyog laing relihiyon di na unsa Katoliko manggani ang akong gipangasawa, ako urang nadala sa pagka-Adventista. Unya sa ako siyang gipangutana, dili pud siya mutsugan kung kinsay ngalan naturalmente nga ako gyung klaron clarify kung kinsa kato kay ako to siyang doktrinahan unta kay basin bag-uhay pa to nga SDA nga kuan pa ba kanang nagtuon pa og nagpusisa pa sa nagpadayon pa sa pagtuon sa Biblia. Iya man ning ikumpara sa Iglesia ni Cristo taon. Dili og wala gyud sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Nga ang mga Seventh-day Adventist gibid-an sa pagminyo, mao bitaw nga nagminyo ko, pwede na bawal sa amua. Unya karon ingnon pa nga ang SDA mao naigo na ini. So klaro og tataw. Ikaduha nga doktrina sa demonyo, nga nagdili sa pagminyo, magdili sa mga pagkaon nga gibuhat sa Dios nga dawaton uban sa pagpasalamat sa mga magtutuo ug nahibalo sa kamatuoran. So, dinhi siya nag-focus kay abi sa akong kaatbang makapuntos na siya ni ining phrase o kung ini nga phrase o kung ini nga statement nga gisulti ni ini nga teksto o kung ini nga sitas. Pero dumdum mo na to ha? Nagsugo sa pagdili sa mga pagkaon nga gibuhat sa Dios. 6 minutos. 6 minutos na lang. Kami nga mga Seventh-day Adventist, wa gyud ka mabasa sa among pagdulunan. Nga nagsugo nga ang Seventh-day Adventist nagsugo sa pagdili sa mga pagkaon. Kami nga mga Seventh-day Adventist, igo ra gyud nagsunod, nagtuman sa gisugo sa Dios. Gisugo sa Dios. Bahin sa sa mga dietary law. So kung iyang iingon nga kini di ay pagdili sa mga pagkaon iyahan ni doktrina sa yawa na pareho rang gisulti sa akong kaatbang nga ang pagtulunan sa Dios kay babasa akong gid sa Biblia nga ang Dios man gyud na nagsugo parte sa mga pagkaon nga mga mahugaw nga mga mananap. Actually, iya lang gi-insert dring mga mahugaw nga mga mananap, especially ang baboy nag-mention siya. Pero ang gisulted ra ba diri pagkaon.
no? Ang nagsugo sa pagdili sa pagkaon sa mga mahugaw mga nanap, ang Dios dili sa the Adventist. Karon kung iyang giingon nga ang SDA nagsugo, nasayop ang akong kaatbang. Igo rami sa pagtuman ug sa pagtudlo nga ang Dios na ay mga mahugaw nga mga mananap, na ay mga mananap nga gidili sa Ginoo nga pagakanon. Igo rami nagsunod ug nagtudlo wa ni magsugo. So karon kinsa man, atong tanahon, kinsa man di ay maoy og ato yung lawmon sa pagsabot, kinsa may nagkuan nini, kinsa may naigo di ay nini, hindi man ni SDA mo naigo nini, kinsa may naigo na sa iyang presentation ganiha kung atog yung kung maklarohon yun nato pagpaminaw ang iyang presentation gani, siya na ni angkon pero iya lang gihilot-hilot gamay para nga kuno makalihay, no? Pero iya nang angkon na sa tinion sa Semana Santa gidid-an gid sila sa pag kaon o mga karne, mga pagkaon, mga pagkaon gidid-an sa pagkaon o mga pagkaon ng mga karne. Di ko niya di na niya madinay sa ako kay ako gikan usab sa gikan usab sa Katoliko, gikan ni ana nga practice. Ikaduha nga punto, nag-ingon na siya ganiha. Iya pong ingon nga basis ni akong kaatbang, iya ning ipangutana sa pagminyo o ingon ani. Hello, Brad. Okay, padayon na ako. Hello, Brad. Ang imong na-post na ko 3 minutos ang 40 segundos. 3 minutos o 40 segundos. Salamat kayo. Okay, ako nang ipadayon. So, usbon ako akong gisulti. Matod pa din nga kung ato di ay ning lawmon gyud sa pagtuon ug ato yung usisaon, dili SDA mo inaigo. Kay mismo siya na ning angkon. Ilang giingon nga ito nga bahin sa pagminyo. Dili ni ma-deny ma-deny sa akong kaatbang bahin sa ako kay ako gikan ko sa Katoliko. Og ako nakahibaw gyud nga ang Katoliko naagid sila isugo nga bawal ang pagminyo labi na sa mga pari. Unya, ang nagtudlo pa niya na sa amo, adi lang ko magsulti kay basig pangutanon ko sa kung kinsa tong katikistaha mo ay nagtudlo ana, nalimot ra ba ko sa ngalan kay elementary pa ko ato. Pero nahibaw-an, no? O bisag kinsa na ay mga basahon galing kay di man pwede mo gamit ang referensya. Mao bitaw nga si Gregorio Aglipay ni gawas. Kay nagminyo man siya. Unya kay bawal man, naghimo siya iyang kaugalingon. So og ato ning lawmon gyud dili Seventh Day Adventist mo inaigo sila diay. Katoliko diay nini. So kining timaha nga gusto pamatud-an sa akong kaatbang. Mura ranig iyaharang giunay iyahang kaugalingon niini or iyahang pagtulon-an niini. Mura bag pareho god ni nalimot ko ni Haman nga naghimo og bitayan kay iyahang para kang Mordecai. Unya ang nahitabo si Haman nga naghimo og bitayan para kang Mordecai, si Haman rapod maoy nabitay sa iyahang gihimong bitayan. So kining timaha kining timaha kung ato kini di yung pagatun-an sama ra kini nga naghimo og tima ang akong kaatbang nga si G. Carlo nga gibitay ra pud niya ang iyang kaugalingong pagtulon-an. So kini klaro tataw nga wa gyud maigo ang akong ang pagpamatuod sa akong kaatbang nahimo nga siya na ning angkon nga wa niya
mabasahi. Buot ipasabot, wa niya mabasahi ang bayad sa pagpangasawa, buot ipasabot, iya ratong haom-haom. Ini haom-haom lang sa akong kaatbang. Wala gyud kay ligon nga pagpamatuod. Wa man siya gani kasiguruhan sa among pagtulunan, unya kusog na kaayo siya mo conclude nga SDA maoy naigo ni ining tekstoha. So, paminawa na to ang iyahang pangutana. Andam na pug ko mutubag, daghang salamat o mayong gabi sa akong kaatbang og sa moderator og sa makapaminaw niini. Okay, no? Salamat kayo. Ang nahabiling oras kay 35 segundos. Ang minaapag UBI, pero sige lang, i-wave na lang ako. Okay. Karon ato nang mahinawon. Ano ako yang photos. Karon magsugod na examen. Gis message nakasugod na sa J. Carlo. Sige Brad, salamat Brad. Ang tema na to, pamatud-an nga ang SDA mo naigo niining unang Timoteo 4:1-3. Kanyan, iyon ka sa atong tema, tinuod ba o dili? Wa gyud ko miuyon, kay og miuyon ko, wa gyud ta magdebate. Mao bitaw nga nisupa ko, ninigar ko as negative kay wa gyud ko niuyon. Sa ato kini nga tema na to, wa ani nga tema mao ni atong dibatihan. Ha? Ang pangutana, palo ang pangutana, ining tema na to ron, wa ni yun nga mo ni atong dibatihan. Ning uyon ko nga mao ni akong atong debatihan, pero wa ko muuyon nga ang SDA maoy naigo sa niini nga teksto o sa 1 Timothy chapter 3 verse 1. Mao bitaw nga barog ko as negative. Okay. Ninigar ko as negative. Unsa may imong giuyunan Brad sa atong tema? Ha? Unsa may giuyunan sa atong tema tubagan na nga pangutana? Wa ko'y giuyunan sa atong tema, mao bitaw nga negative ko, ninigar ko. Sa pa wa tay debate ra mahitabo. Ay, di ay pasabot nako. Ang akong giuyunan nga kining imong proposition, proposition na dili man ni tema, proposition man na. Nga kining imong proposition mao nay atong debatihan. Pero wa ko muuyon nga ang sud or ang statement sa imong proposition tinuod. Mao bitaw nga ninigar ko negative. Okay, sige. Ano pangutana? Sa ato pa niuyon jud ka sa atong gidebatihan. Klarohon ako ha kay at last na lang ni nako nga tubag kay klaro na ako akong tubag. Wa ko niuyon ko nga kanang imong proposition nga pamatud-an nimo ang SDA maoy naigo sa 1 Timothy, niuyon ko nga maunay atong debatihan ug ako maoy negative. Maunay akong giuyonan pero ang proposition, ang naa sa imong proposition nga ang SDA maoy naigo sa 1 Timothy chapter 4, wa na nako uyoni kay negative ko kay kung ako pa nang uyonan di na ta magdebate kay ninguyon naman ko. So klaro ang akong giuyonan nga kanang proposition nimo mo'y atong debatihan. Okay, sige. 4:1-3. Nagisgot man jud. Kay otro kay putol man imong tingog lagi. Sige. Unang Timoteo 4:1-3. Dunay mga nasunod sa mga pagtulungan sa yawa. Hindi sa pipila ka pagkaon. Amo Brad. Isip mo na mo Brad nga nagdili mo pagkaon na ikan ni Papo. No. Okay. Sumala sa akong gipamahayag ganiha akong usbon. Kaming mga Seventh-day Adventist wa gyud ni magsugo sa pagdili sa mga mahugaw nga mga mananap sa pagdili sa pagkaon sa mga mahugaw nga mananap. Kami nga mga Seventh-day Adventist igo ra gyud ni sa pagsunod sa gisugo sa Dios o sa pagtudlo niini. Alagi sa Natubag ang pangutana, sunod pangutana. Pangutana among mga iti unsa man nagdupna ba mo doktrina pod ani nga nagdili mo sila ka pagkaon wala.
Osbo na ko akong pangutana. Akong tubag, klaro kayo ang akong tubag. Ang nagsugo sa pagdili sa pagkaon sa mga mahugawng mananap ang Dios. Kami isip Seventh-day Adventist, igo lang kami sa pagsunod sa gisugo sa Dios o sa pagtudlo sa gisugo sa Dios. Wa mi magsugo. Okay, so wa man ka mo magsugoan. Ang pangutana mo ni wa na may doktrina bahin ana nga wa mo magsugo nga dili mo kaon og karne. Okay. Wa gyud may doktrina nga ang SDA nagsugo sa pagdili sa pagkaon sa mga mahugawng mananap. Ang among doktrina klaro nga nagtuman rami sa gisugo sa Dios sa pagdili sa pagkaon sa mga mahugawng mananap ug sa pagtudlo niini. Okay, sato pa dili inyo iya na sa Dios. Ang sa? Kanang doktrina dili na inyo, doktrina na iya sa Dios. Tinuod ba? Ang Biblia klaro man nga kana nga pagtulon-an iya sa Dios. Kay Dios man nagsugo sa Biblia. Okay. So iya gid sa Dios, di na iya sa demonyo. Okay, sato pa wa mo'y doktrina nga inyong SDA. Ang sa? Wa mo'y doktrina jud inyong SDA. Wala may doktrina, kaming mga SDA walay doktrina nga among kaugalingon. Ang among doktrina gikan na sa Dios. Gisunod namo o nagsunod ni ba? Katong imong gilito pa ganina nga inyong among doktrina. Wa ba natong sabton nga inyo ng doktrina? Asa? Unsay wala mo ko gilitok nga among doktrina. Among doktrina, bago ka nilitok. Niana nga kining among doktrina pagtulon iya ni Dios. Wa mo doktrina, nga nang among doktrina. Klaro gyud kayo. Usbo na ko ha aron nga maklaruhan ka. Ang akong gisurya klaro nga ang among gisunod nga doktrina, ang among doktrina iyaha sa Dios. Bot ipasabot na nga kini among doktrina iyaha sa Dios, dili among kaugalingon. Anang among doktrina ni ang ko ang among doktrina meaning adyo mo inyong doktrina sabaga naa o wala. Klaro ha, usbo na ko ha. Naami doktrina. Klaro ha, usbo na ko. Naami doktrina. O nya ang kanang among doktrina gikan na sa Dios. Amo nagsunod ni sa doktrina o sa pagtulunan nga iya sa Dios. Dili among kaugalingong imbento. Wala pangutan na. Hay may tinuod ro ng unang tubag o katong karon nga tubag nga niingon kagwa mo doktrina karon naa na sa mo doktrina. Pangutan na. Hay may tinuod atong duha. Tanan tinuod ang nasayop lang ang imong pagsabot. Mr. Moderator, ang pangutan pinakayo pangutan na ningon siya wa sila doktrina. Yan ang ko sila nga ang among doktrina. Pangutan Okay. Na meron pulo si tinuod na nagsubati ng duha. Tubag. Okay, Mr. Moderator. Akong ipasabot, explain sa iya nga nung nagsulti ko nga tanan tinuod. Una, ang akong pagsulti nga ang among doktrina, klaro ha, ang among doktrina nga gisunod, ang among doktrina gikan sa Dios. O klaro ha, ang among doktrina gikan sa Dios. Unya nagsulti pug ko, ang akong gisulti nga ingon ko wala niya paglaruha. Ang akong gisulti, wala ni kaugalingong doktrina. So wa magsumpaki kay ang ako maggisulti nga pagsulti nako nga ang among doktrina gikan sa Dios, nagpasabot na nga ang kana nga kaming mga isdi walay kaugalingon nga doktrina. Kundi iya sa Dios. Mangga among doktrina. Sige, sunod pangutana. Sa unang Timoteo 4:1-3, ni supak man jud nga dili na mo ang SDA. Ang pangutana mo, yun na ba kay mabasa sa unang Timoteo 4:1-3 dili na ang SDA mo gipasabot ana? Okay, Mr. Moderator, ang pangutana fallacy. Dito baga. Oo, gani ang pangutana fallacy ngano man. Ako sa nining debatiha, ako maoy negative. Dili nako obligasyon ang pagpamatuod sa tema or ang pagpamatuod ni ining debatiha. Ang akong obligasyon negative pagnegar. So ang iyahang pangutana is a fallacy. Strawman fallacy. Strawman siya, Mr. Moderator. Next question. Mr. Moderator,
pangutana mo ni tipor ako kinang siya nga ningon ko gani nigar jud siya nga dili na SDA. Nigar jud siya dili. Ang pangutana diha asa ka kabasa nga dili na SDA. Okay, akong tubag ha. Akong tubag. Dili lagi na ako pa trabaho ang magpamatuod. Kini bro, imong trabaho mo, imong trabaho maoy pagpamatuod, ako maoy pagmigar. Ikaw man maoy naghatag og proposition nga pamatud-an nimo ang SDA mo inaigo. Dili nako trabaho nga magpamatuod ko. Pud ko sa kuang side. Ang akong trabaho is pagmigar. Pero ugwan ko na kaga di mo mapamatud-an nga SDA di ay na, pwede po nga ako'y mahimong affirmative. Kaya ang imong pangutana bahin sa affirmative, straw man's argument. Ang burden of proof, ang burden to prove naa sa imuha, wala sa ako . So, kung debater gyud ka, kung kamao, og insakto gyud ka nga debater, makasabot ka sa akong tubag. Okay, Brad, ako nakapunta, Brad. Ya, sa imong gikuandan nga ikay negatibo siya affirmative. Ako nakakita sa imong gituya. Karon Brad Carlo, wala ang pangutana. Sige, proceed lang og lain pangutana, dili ako pugson kay magkalisod. Ang oras ay komentar, wag yung pinagkalisod. 1 minute ka lang, 1 minute. Oh, yung pinagkalisod. Okay lang sa ako. Sige, ano pangutana? Kay ningon man ka nga inyong doktrina sugo na ang Ginoo jud na nga dili ipakaon. Ang pangutana mo ni ha unang pangutana. Kay gisugo man dimos Ginoo nga dili kanang nagdili siya sa pila ka pagkaon. Ang pangutana, makasiguro mo nga kamo jud ang gisugo o dili. Okay. Wala man na sa atong tema kung kung kinsa. Sandali. Kadyot lang. Tingin ako. Sorry ako. Wala masayon nga ni kuhan ko, pero ang iyong pangutana, kayo, naabot ka sa nagsaon na ni, ato pangutana, ang giingon din, pamatud-ani mo, na ang may giikuan ng unang tinutuyok. What unang kasi? Kaya, ari lang ta magbasi, wala ta magkuan. Ang ato, kahit mga naranan, kaya aking oras, objection po kay... Okay, salamat Mr. Moderator, kaya gipakita dyan imong pagkapatas o pagka-fair. Thank you, Mr. Moderator. God bless na yun. Isagwa pa ni sa mong tima, siya magwin na mahayag, anak, kaya nagsugo ko no ang Ginoo, pila ka pagkaon, mga manana, Bradim, ika magwin na mahayag, anak, na nasa plaod sa atong debate, nga kung unsay pamahayag, takat ba, pwede paninglan. Pwede paninglan. Okay. Muna ikaw na mahayag, okay. Clarification. Asa sa akong gipamahayag. Kay akong pamahayag, ako ra ba ning gisulat. Asa sa akong gipamahayag nga unsa pangutana nga nakasiguro may nga kami mo ay gisugo. Asa sa among gipamahayag. Asa sa akong gipamahayag. Ito kan time ha. Sige. Mago ka dira tin-aw kay ha. Klaro kay bago pa ganit inilitok nimo, basta pa kay imong nga bill ingon ka. Yan na pa gani ka nga wala ni among doktrina. Iya ni Ginoo nga nagsugo ang Ginoo nga dili pwede kan untong mga mahugaw nga mga pagkaon, mga manap. Naghisgot ka na. Nya assume kay ka sa imong kaugalingon nga kamoy gisugo kay kamoy nagtuman. Mo na muguwa ang akong konklusyon nga patong suguas Ginoo para inyo jud to. Kay nituman gud mo ana. Meaning assume kay sa imong kaugalingon nga kamoy gisugo. Ang pangutana unsaon pagsiguro nga kamoy gisugo kay kamo may tuman. Tubag ha, amo ko ang object ko ha. Mr. Moderator, ang akong gisulti dili na pamahayag, dili to pamahayag. Tubag. Natural kay mangutana man ka. Alangan tubagon gyud ka kay ang dili ra ba mo tubag, mapildi man. Unya di ko mo tubag sa imong pangutana, mapildi ko. So natural kay mangutana ka, tubag gyud ko. Pero og ang imong og ipaluat nimo nga kung kinsa gisugo og sigurado ba nga kami gisugo wala sa tema kay dili lagi ko affirmative, wala lagi ko isip affirmative. So ang imong pangutana og ako gyud na actually sayon ra kayo na tubagon sa G. Carlo. Sayon ra kayo na
kay kapila na ng pangutanahan di pangutana sa ako pero og sundan ta ka masaag ta sa tema sa proposition nga imong gidala mo nga di ko mosunod nimo. Kasi ka sa time, another question na lang ta. Sige, next question. Sige, atong oras kay 30 segundos. Okay, sunod pangutana. Kaya di mo dyan ka mo. Mulihay mo dyan ka, no? Di, wala man gud sa tema. Ang tema, ang role suraban na sa kinanglan mahaom gyud. Tema na mahayag man ka anak god. Wa ko na mahayag. Tubag na sa imong pangutana. Pero ang paluap nimo, layo na kayo. Mao nang dili na ko mosunod kay layo na kayo. Although sayon ra kayo na tumagol. Kung gusto kayo ngunani, mag-debate ag otro. Ang itong itapik bahin sa mga mahugaw nga mga mananap. Paghimog proposition bahin ana, mag-debate ag otro para nga maklaruhan ka. Kay kanang mga pangutana diha na dapat sa ingon ana nga tema nimo dapat ipangutana dili niining tema ha. Okay. Next question. Mag-depose. 40 sa 20 segundos. Sige. Makahuman na kondisyon. Hindi na nato kanan. Mas another question ni Brad Carlo para mahuman tayo. 22 segundos ang atong oras na lang. Sana pangutana. Bakit di mo paganin ng ang isdi wala idea sa pagtuo? Noon nagpadayon mo sa pagtuo. Karon unang pangutana, sunod pangutana. Kay wa man ko mabiya ang isdi. Ang pangutana. Ikaw Bradiim isip imong personal. Pangutana unsa may una nimong pagtuo gituhuan kaniadto? Katoliko o dili? Okay. Di ang tubag ha. Ang tema wa magsultig katoliko. Ang teksto sa mga minaw kung tubag ko. Ang teksto, ang sita sandali. Pupinaw. Ang teksto wa magsultig katoliko. Ang tema wa sa magsultig katoliko. Klaro nga ang gisulti mamiya sa pagtuo. Wa pud gisulti nga mamiya sa pagtuong katoliko. Ang gisulti din nga pagtuo nga iya sa Dios. Okay, dili iya sa Katoliko. Ayaw po kong pangutan og bubiya ba ko sa Katoliko kay layo mo po na kayo, di po na ako uyunan nga ang inyong pagtulunan iya sa Ginoo. So, lahi na po na nga side sa debate, nga tema. Okay, Brad. Next question. Nahot na tag-oras. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.